Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog nato ang pista sa usa ka martir sa atong simbahan nga si San Bonifacio, obispo o martir. Himo ni siyang nataon ni siya ni atong 673 niya pagka 754 AD gipatay ni siya og usa ka pagano samtang nagwali siya. So, pila may edad ani niya mga 81 buwang na sa desya niya daghan kay na siya nahimo nga pagpalambo sa atong pagtuo isip obispo o nakahatag siya dako nga pagpatinaw o pagpalig-on sa atong pagtuo Katoliko nga gisunod hangtod karon ang iyang mga pagtulunan. Busa uban kaniya atong padayong iampo nga magpatalinghog unta ang mga katawhan sa pagtulunan sa atong simbahan ug sa Ginoo aron pagkabot sa kalinaw ug daghan unta ang mohatla-halad sa ilang kinabuhi alang sa pagpasabwag pagpalambo sa atong tinuoang Katoliko or Kristiyano. Labi na gyud ang atong mga benefactors and donors nga unta tatagan sa Ginoo ug mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang paghatag og hinabang nganhi sa atong simbahan pinaagi sa pagsigig pamalit og mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o Ginoo si San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa bakba ug iyang gitiman-an sa dugo among mahuptan nga malig-on pinaagi sa among mga buhat, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobet. Ako si Tobet ug mao kini ang sugilanon sa akong kinabuhi. Ang akong amahan mao si Tobiel, ang akong apuhan mao si Ananiel, o ang akong amahan sa akong apuhan mao si Aduel. Ang amahan ni Aduel mao si Gabael, ang iyang apuhan mao si Rafael, ug ang amahan sa iyang apuhan mao si Raguel, nga sakop sa banay ni Asiel, usa ka bahin sa tribo ni Neftali. Sa panahon nga si Salmaneser ang emperador sa Assyria, nabihag ako sa akong lungsod nga natawhan nga mao ang Tisbe nga nahimutang sa amihanan sa Galilea, habagatan sa Cadiz sa Neftali, ug amihanan kasadpan sa Hasor, ug amihanan sa Fugor. Mipauli ako sa amo, balik sa akong asawa nga si Ana,
ug sa akong anak nga si Tobias. Sa pangilin sa ting-aning, nga gitawag usab og pangilin sa mga simana, milingkod ako alang sa usa ka lamian nga pagkaon. Sa pagkakita nako sa daghang pagkaon nga gibutang sa lamesa, giingnan ko si Tobias, "Anak, lakaw o pangita kauban natong Hodeo nga kabus dinhi sa Ninibe, usa nga nagtuman pag-ayo sa mga balaod sa Dios. Dad-a siya nganhi aron makaambit siya ni ining pagkaon sa pangilin uban kanato. Dili ko musugod pagkaon hangtod mahibalik ka." Busa migula si Tobias aron pagpangita sa maong tao. Apa nahibalik dayon siya nga nagsinggit, Tay, nangutana ako, ngano, unsay nahitabo? Usa sa atong mga tao bag-o lang gibuno. Gituok siya ug gibalibag ang iyang lawas didto sa tiyanggihan. Mitindog dayon ako ug gibiyaan ko ang lamesa sa walay bisan pagtilaw sa akong kanon. Gikuha ko ang lawas didto sa dalan ug gidala ko kini ngadto sa usa ka payag ug gibilin ko kini hangtod sa pagsalop sa adlaw. Una pa kini nako ilubong. Unya mipauli ako sa amo ug naligo aron malinis ako. Sa dakong kasubo nanihapon ako. May nahinumduman ako sa gisulti ni Propeta Amos ngadto sa katawhan sa Bitel nga nag-ingon, "Ang inyong mga pangilin mahimong mga panahon sa kasub-anan ug ang inyong masadya nga mga awit mahimong mga pagbangutan." Ug mihilak ako. Sa pagsalop na sa adlaw, migula ako, nagkalot og lubnganan ug gilubong ko ang tao. Naghunahuna ang akong mga silingan nga nabuang ako. Nangutana sila, "Wala ka ba gayud makakaton? Dili ba gipangita naman ikaw kaniadto tungod sa paglubong mo sa mga minatay o patio na unta ikaw kung wala ka pa mulayas? Apan karon nagbuhat na usab ikaw sa mao gihapong butang." Niadtong gabiuna, naligo ako aron malinis, ug natulog ako gawas sa among balay duol sa parel. Alimuot kadtong gabiuna, ug wala nako tabuni ang akong ulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalangin na. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato ug kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamangyatagon muhangtod sa kahangturan.
Mubanag-banag siya latas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tao nga mahangyatagon ug magpahulan, nga magadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang tao nga matarong hinumduman sa kanunay. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ka, O Ginoo. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labawng pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras, gilibot niya kini kural ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa ting pamukpo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon, apan siya gibunala nila sa ulo og ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gipunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuron nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop, kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak o gipatay o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, nan unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon niya og pamatyon ang mga saop
ug pasaupan niyag lain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo niining bahina sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo Hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay, apan nahadlok sila sa mga tao, busa mibiya sila kaniya og nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kitang tanan wala gid tay ato dinhi sa kalibutan. Nya kay wa man tay ato, gihatagan ta sa Ginoo nga mao'y tag-iya sa tanan. Kaning tanan nga atong naangkon iya ginis Ginoo. Tuo mo dili. Nga karon unsa may gustos Ginoo nga mahitabo, ayaw kalimot, dili ta malimot nga wa gid tay ato. Kining tanan hinatag sa Ginoo, siya'y tag-iya. Niya ang Ginoo mangayo gid na siya bahin. Gusto siya nga mohatag taniyag bahin. Gilingi ay mong tupad ing nanibahin na kas Ginoo. Mangutan aba anong tarugso yung na inyo mga naong di man mo mulingi. Wasan mo kay bao unsaon pagbahin ngadto sa Ginoo. Mangayo siya bahin sa iyang hinatag. Niya unsa may iyang unang himuon, magpadala siya mga tao aron mangayog bahin. So kanang mga tao nga muduol nato niya mangayog bugas, mangayog kwarta, sinugo na nas Ginoo, nangayog bahin. Niya unsa man muhatag mo sa kanang mangayo. Ha? Muhatag dili. Pananglitan ron ang imong silingan mangayo sa imong bana. Muhatag ka? Kay di masad na imo ang bana. Masuko ka o muhatag? Maingon jud ka nga. Mubahin lang sad ko. Ako lagi ipasabot ang tanan lagi nga naa nato dili na ato iya nas Ginoo kinahanglan ta mubahin. Wa man sa kumuingon ang imong bana mga bit, mubahin sa iyang panahon, mubahin sa iyang pag-alagad. Pero masipyat mabahinan sad ang silingan. Unya kon ang imong asawa pangayoon sa pari nga mubahin sad, imo itugot. Bana ka, imong asawa ba mo makigbahin sang pari, mo tugot mo. Narana ninyo. Nakaron kay mangayo magbahin ang Ginoo, ang mahitabo kung dili ta mobahin iyatang patyon. Grabe gid ang Ginoo, no? Naingon siya diri mo adto siya og pamatyo niya kadtong mga saop nga dili makahatag og bahin. No, nailisod nya musta man karon patyonon o hataganan o reward. Kaya ang kadto sang kusog mubahin tagaan sad niya og reward. Tagaan niya mas daghan pa. Pero kadtong di mubahin patyon matod pa ni Kristo bisan ang jutay nga naa nila kuhaon pa. Mao nay atong bantayan. So kaning tanan nga nibahin sa ilang kwarta dinhi, nipalit og slots, kana daghan pag nagmoabot nga grasya. Pero kanang magsigilag paminaw nya di gyud mo palit og slot na patyono na.
Sige, lingay mong tupad. Nibahin na kag slat. Nibahin na. Mao na ang kalibutan karon dako gyud kaayo og problema. Nganong dako magproblema ang gitudlo sa kalibutan mao ang pagpangangkon nga kitay tag-iyas tanan. Di gyud paradigm sa kalibutan ang pagbahin. Ang ato gyung gitudlo ug mo'y gitudlo sa kalibutan, muginansya gyud ko, di gyud ko gusto anang alkansi ko. Mao na ug naay mangayo, bisag Ginoo pay mangayo, di gid ta mobahin. Pila ninyo dinhi nga mugahin yung oras, bisag usa lang ka oras kada adlaw aron magampo o magbasag Bible ta sa kamot. Nay usa, duha, tulo. Tulo ra kamo. Pila ninyo dinhi ang magsigig yung tanaw anang TV o cellphone ta sa kamot. Awa. Kuang ko ninyo. Magsige bagtanaw anang TV o cellphone pila ka buok ta sa kamot. Sure? Buotan na ko ninyo. Di gin mo mutanaw anang TV o cellphone? Istoryahe. Ang samday niyong buhaton, di san mo magampo, nya dili san mo mutanaw sa TV o cellphone, ang samay niyo day buhaton. Matog. Pustaan na ipaganita na maginaros inyong mga bag, inyong cellphone. Nawaron, igumas misa, isigla nagkinuotay, text dayon. Hay naman ka, diapas misa, taas kay gwali ni pare. Maliit ko gamay kay ang pare, taas kay gwali. Kisam de pare, ay, kanay kong pares prestere, padersiano, sige yaw-yaw, taas kayo. Wa lami ang gusto yun kalibutan. Pila ka buok ninyo dinhi ang dili gyud mangandoy og kwarta ta sa kamot. Toy usa duha. Istoryahe. Congratulations. Kamong tanan ngandoy kwarta. Mao nay gitudlo sa kalibutan. Og mao sa nay sagad natong itudlo ngadto sa kabatan-onan. Kana bitang unahon gyud tudlo ang mga batan-on, eskwela gyud mo. Kay mao ni ang inyong kaugmaon. Eskwela gyud. Pero minus kayo ang gaingon nga simba gyud, rosaryo gyud. Minus kayo na. Eskwela gyud, eskwela. Nya diha gyud mo maningkamot og eskwela anang mga nindot nga eskwelahan aron dali ra mo makatrabaho, dagko pa gyud mo mga posisyon. Paningkamot gyud eskwela, wag yung paningkamot gyud og simba, paningkamot gyud og tabang anang mga kabos, paningkamot gyud og alagad anang ato mga silingan nga kabos. Way nagtudlo kayo ana, no? Wa. Paningkamot gyud pag higugma anang mga kaaway, ayaw gyud pagsigi anang dumot-dumot og sukmagon ka, pakulata lang kay sugo nas Ginoo. Nay nagtudlo ana. Wa no. In short, wa jud ka mubahin sa Ginoo. Wa man gani gatudlo og ingon nga ang kanang mga way balay pasudlo natos atong balay. Kamuha mga anak, mulakaw ko karon, naaga ni diha maglakaw-lakaw nga way balay, nya manuktok pasudla gidayon. Nay gatudlo ana. Ang inyo gani itudlo panirado gyud, panirado. Nya ayaw pataka-takag istorya ha. Og naay mo istorya di ayaw pataka-taka kay basig mailad ta. Mao na itong gitudlo ay. Muna si San Bonifacio gatudlo siya sa unsay gustos Ginoo. Og iya kining gipamatud-an
pinaagi sa dili pagsukol sa niatake niya. Iyang gihatag, iyang kaugalingon. Ug mo nang namatay siya. Si Pedro kalungsod nagtudlo sad ani. Si San Lorenzo Ruiz nagtudlo sad, mo nang giatake sila, wa gyud masuko, wa managang, hatag lang. Mo na ipagbahin. Di man sad ni ako, ihatag nako nimo akong kinabuhi. Matod pa gani ni Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo dinis Pilipinas, kung tagaan pagyud ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, ihatag yapon anako ninyo. Kita daw kitag kinabuhi. Unsay tubag nato sa Salmo? Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kasagaran nato dili mahadlokon sa Ginoo, kung dili hadlok mamatay. Mao ginay kasagaran nato. Ang taong mahadlokon sa Ginoo, mga igsoon, dili mahadlok mamatay. Ngano man kay ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, taong matarong, matod pa sa atong salmo. Nya kinsa maning taong matarong, sama sa gihulagway sa unang pagbasa, si Tobit. Si Tobit na nang kita siyag pagkaon na lami kay siyang lamisa, iya dayong gihuna-huna, ang akong isig katao nga way gikaon. Motong iyang gisogo ang iyang anak si Tobias nga pangita dito pobre kaayo nga wala pay kaon, dad-a dinhi. Tanawa ha, dad-a dinhi kay makigdungan kog kaon. Di ko mosugod og kaon kung dili ka magdag tao dinhi nga kanang galisod gyud kaayo. Ako kasuway ani. Kamo nakasuway na mo kana inig birthday ninyo, mangita din mo anang mga way gikaon diha. Wa no. Hab-hab lang mo dito, kamo-kamo ra gyud. Kaon gyud maayo. Hangto na lang nung diabetes na lang. Pariha ta. Ako ginagmay, makahuna-huna magpista ta dinhi, mo nang moingon dayon ko manghatag tag 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga igsuon nga wa gitawi gikaon or galisod gyud pagkaon. Kay ako hunahuna magpista ta dinhi, aligre kay ta, pero natay daghang igsuon dinis parokya nga wa gyud in town, nakigbugno pas kinabuhi kanus ang makakaon. Ginagmay ra sad ng paningkamot. Unya dayon niingon si Tobias, tuwa may atong igsuon dito or kadugo ba nga gipatay, gilabay ras merkado. Nya kining ilang balaod sa una, kung muatiman gani kaning ingon anang gibuno, ikaw sad nganlan og hugaw. Muna si Tobit kay iya maning batasan nga iya nang ipanglubong na mga gibuno aron iyang atimanon nga malubong og tarong, gi-akyos ni siya nga masinupakon sa ilang balaod. Munang matod pa ni Tobias, ikaw ba imo na sa nang gilubong ang minatay, wa pa jud ka mutagam? Okay, sa itong isulti niya ang iyang mga silingan, wa pa jud ka mutagam nga hapit na karon patyo, gipangita na ka aron patyo, pero wa gyud mahadlok si Tobit nga patyon ang iyang gitabang o gitabangan ang nanginahanglan. Unsa man ni siya, mao ni ang tinuod nga pagbahin ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo matarong man, ang ato sang katarong ibahin nato sa uban. Ipaambit ba ngadto sa uban. Mao na ang mga sugo ni Kristo, sige gyud ingon, higugmaa ang imong kaaway. Ilingi ay mong tupad. Ina, kung awayon ka, mahigugma pa ka. Ana. Kanang wa mulingi, nangaway na na. Nyaon sa may mahitabo kung ato ning sundon, kung kitang tanan, muhigugmas atong kaaway, unsay mahitabo? Wa na'y mag-away. Nyaon sa may sunod, kalinaw, kahusay, o kauswagan. Pero nganong di man kita mo sunod ani?
Ang iya ding sangkuan mauman ang kalinaw, kahusay, ato man ang pangandoy. Nganong di man ta mo sunod? Tungod kay naliwat ta ni mga saop lagi na gusto gyud nga ako ra gyud malipay. Ako gyud unang makapahimos dili ang akong isig katao. O kining atong kahakog, kining atong kadawo, kining atong pagka mapagarbuhon mao ni hinungdan karong gailaid ta sa tumang kalisod. No, daghang kay mo text nako, Pader, portigyong lisura namo, portigyong lisura. Ako nahuna kani daw gid ni klaro kayo. Oh, kana deng manganhi dinhi magsigingon, Pader, tang bugas. Sige na malamog balik. May tang mo balik mo dinhi mo palit mo gusla. Sige na malamog balik kay mga lisod kay Pader, lisod kayo. Kani klaro kay ni daw ni. Kamo, naglisod mo ron o hayahay? Ha? Galisod? Daw ka? Daw, klaro kayo. Mao gina akong automatic dayon nga judgment basta ang tao nagkalisod daw gina. Kay wa jud ko wa ko'y nakitang tao nga manggihatagon kayo sa maning batasan ni Tobit nga manggihatagon kayo nga nagkalisod. Pangita mo na magani uban nipili gyud sa tumang kalisod sama ni Mother Teresa of Calcutta, nagdalang og $2 kuno unya nisugod og alagad sa mga kabos nga naghigda sa daplisdan, wa siya'y income, wa tanan, katurang $2. Naghuwat lang siya na ipagkaon mo suod niya hangtod namatay si Mother Teresa, mga hapit mo 50 katuig niyang atiman ani mga tawhana, wa gyud makabsig pagkaon gani hangtod karon ang iyang mga madre mao gyapon ay gisunod, wa gyapon kabsig pagkaon. Di jud magkalisod lagi. St. Francis of Assisi, sige gyud nibiya gyud sa iyang kadato, wa gyud makabsis pagkaon. Kay manggihatagon man magkalisod na gani tatiman igid ni daw ka, wa ka manghatag, maughan gyud ka. Abisa ka nang naong ani mga daw tanawa kanang ligid mo hatag og smile, awa di ba mag-uga ang naong ma-stress gay ko na be, di man gina kayo dakog presyo katapusang lingi sa imong tupad, pahiyumi ko na be, tagaay ko na smile. Ang tupad ni mo ba? Pahiyumi lang ba? Napag-iuban, di yun mo pahiyom, gaan na lang sigpalingi da, sigpalingi. Hurot kinang imong tanang nindot diha, hasta imong pagbati, hurot na. Kay ang teknik di ay, kay ang Ginoo may tag-iyas tanan, nagitawag niyag parasan, kita mga saop. Kung mo alagad tas parasan og sa tag-iyas parasan, tagaan ta niya og mas daghan pang paras or grasya. Kay siya may tag-iya, wa may limit. Mao bitan na dinis ato. Ako kana akong igsuon Mio hasta na Sister Nara, pulos man gid may galisod og kaon sa una mga 1960s ngari padong sa 1980s. Hapit yun di kakaon, portig yung lisura. Kanas Mio akong manghod, ako, kanas Pedro, kanang naparalyze man aron akong maguwang. Naagin may panahon sa pagtabang sa mga silingan. Labi na gid ako, nga ako yun, mag-organize ta. Second year college pa lang ko, mag-organize ta para makatabang ta sa atong silingan. Pobre man ta, hala magtampo-tampo lang tag piso ang buwan nya ang atong matigom nga kwarta itabang nato na ami uyuan nga nasakit wa gyud nitabang galuwa na yung tawag dugo na ami natigom nga 700 kapin nga kwarta sa among tampo-tampo atong piso-piso ang buwan mo'y among gigamit aron mapada siya nga resa ng TV Pavilion man ting ito, Vicente Soto ba to, kay nakuan man siya na kanabang TV ba,
Natambalan yun. Nabuhi gito. Nakaabot pa mga ganito nga napari ko. Paambitan pa gito na ako og kulikta. Ako pag yung nakamisa pagkamatay niya, pero dugay pa kayo namatay. Sa may natabang na mo ato, kato nga mong 700 kape nga perti na mong tigom-tigom, 25 tabos ang simana among itampo-tampo. Niya, sa may nahitabo, katong batasanan ako, nagpadayon, hangtod karon nagkaliso di ay. Oy, tubag. Mo, nagitagaan tamog higayon, aron mo, makaambit aning styla mo ning atong slat-slat. Sige lang yun magpalit og slat. Di gina mo bati inyong kinabuhi, mag-anam ginagkanindot. Pero limiti sige yung tigom, sige tigom. Ako gimong ingnon, mag-anam ginagkabati ang inyong relasyon, ang inyong kinabuhi. Kadaghan ako kaila nga porting dawa karon bisa na las pagpahiyom sa ilang igsuon o sa ila ganing silingan nga igagaw rasad nila, galisod na. Kusmod lang mga naon. Hasta gani pagtambong sa haya o mamatay ng usa nila, galisod na. Nga naman, portig yung inawayay, away to the max. Na apay mga anak, dato kayo, dato na kayo sila. Mga anak, hapit na lang mo patay sa ginikanan. Tungod anang lalis anang katigayunan, magsigig ingon na unfair ni, wa ko nimo tagay, unfair ni. Porti na yung mga dato Nagoy mo tawag na ko usahay, Padre, tabangi mi bi nga mahusay mi, porti na manggubuta ni among pamilya nako. Ka mga dato ninyo, nagkagubot mo. Tanawa na mga pobre nga nagsigig sunod sa Ginoo niya manggihatagon. Bisag ginamos, mo smile ra gina, bisag hipon ang ibahog sa kanon, pink na intawon kayo ang pagkaon, pero magsaw ra gina, hilom ra gina, wa ginay away, no? Ayan sa gusto ninyo, katong palasyo imong balay, pero wa mo'y tinagdanay, o kaning payag inyong balay, pero kanunay naghigog maay. Asa man ninyo? Haron mapayag, ipalit nagslat ang tanan ninyong kwarta nga balhin mo dito sa payag. Punoon mo sa Ginoo sa grasya. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, sa atong pagpalandong sa Ebanghelyo, maningkamot kita sa pagsunod sa kabubuton sa atong amahan nga tag-iya sa tanan. Busa mo ingon kita, amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, makadawat sa kahayag, kusog ug tabang, panahon sa mga kalisdanan diha sa ilang paggiya sa panon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga ang diwa sa pagampo diha sa atong pamilya, mahatagag pagtagad aron ang atong hunahuna mapuno sa kalinaw ug kalipay nga nagikan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga dinhi sa atong kaugalingong kinabuhi, mamunga kitag mga bunga sa gugma, pagpasaylo, hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw ug ang mga masakiton, dili mawadag kadasig taliwala sa ilang pagsulay o mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Amahan himoa kaming makapahimuot kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming makapahimuot kanimo. Nga sila nga namatay, makakaplag na og luna didto sa tunay gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming makapahimuot kanimo. Amahan ang imong anak mao ang sinalikwayng bato apan mao'y naghimo sa tanan. Himoa kaming mapuslanon mong mga anak ug hatagi kami sa among mga gikinahanglan nga among gipangamuyo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdiyay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni San Bonifacio pinaagis pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir si San Bonifacio sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo
mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bonifacio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita ha. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat
maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Bonifacio imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad og sa pagka mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong bahandi. Apan kini mo abot ra nato kun manggihatagon ta ngadto sa atong isig katawo nya way limit ang atong pagpanghatag. Salamat sa mihatag nato dinhi sa ilang paambit sa mga grasya ang namalit natong slots ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nakahali na ta as of yesterday og 22,645 slots atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Naapay 53,355 slots nga available, tag 500 per slot. So ato gining sige hagpalit hangtod mahuman ni natong tukod ang atong kumbinto. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.